Hey guys, welcome back again to the Radio Vlog. So, anya na po ta usab guys. Dili lang kay Ania, kundi na po tayo bagong drama which is ang in Flagrante. Kuyo ka siya na guys no, pero action movie kini siya. About ni siya guys sa mga krimen. So, sa mga pulis din na mati bagay ni sa injuries. Bitaw, lindot ni siya pamation guys. Abot ni siya, nani siya relate kundi sa at kanang sa to ang komunidad like and bagay po ni siya sa mga ganing mga gera-gera kay action movie kini. So lindot po ni siya guys, di lang kay ni koan ang ato bang kadalasan na drama kay abot niya sa love story, mga romantic nga na, pero kadi siya guys kuyaw kay bura na po ni siya kaparehas akong gi-upload sa una, pero walang to na ko napadayon tungod kay nabura to na ako tungod kay nagkuha na tong channel. So last 2 years ago na ata to. Pero lindot po to siya guys, promise nga. Nagdala ato kay lalaki man, pero ang ako na thumbnail guys kay babae. Pero okay ra kay action movie man to siya po. More of baril-barilan. Okay, so mga krimen ni siya na kuan, na drama. But by the way guys, bago ta mag-proceed sa itong drama no, syempre, of course, mag-shoutout sa tagay sa mga comments. So, ako siyang gilaktawan sa mga recent na to. So, diri sa ta sa mga taod-taod na mga almost 1 week. So, dagan-dagan ni, diri sa ta sa almost 1 week. Kay, halos manggutanan guys na akong gipambasa una, katong mga latest. So, karon ako sa itong gilaktawan dito sa ako sa mga iluwit, kaya mga kuan po diri nawa na ko na basa. Di man gud na ko mabasa tanan kay tungod agad po ta sa oras. Okay guys, so the first commenter na atong basahon I see Ma'am Dadala Gonzaga. Okay, matud pa niya nga lingaw dito din siya nag-comment sa mga Pamilya Calandracas episode 7 and 8. So, matod pingalingawa jud aning drama uy. Thanks ma'am sa pag-upload. Amping kanunay. God bless po. And then, next commenter si... Okay, so the next commenter I see Amis Channel. So, gito gyapon siya guys. Actually, karon guys ng mga commenters, ato din siyang basahon sa drama nga Pamilya Calandracas. Kuan ako na siya na-upload February 19. Kani siya tanan ng mga commenters, tanan ni sila nag-comment sa Pamilya Calandracas. Okay, so matod pa ni Ma'am Amis channel nga. Hello Wafa, watch out. Namiminaw ako lagi sa imo mga upload nga drama Wafa. Samtang ako ay nagtatrabaho, ito lang jud ang aking kalingawan. Malilipay na ako permi. Ayan, nahahalo na ang imuhang Tagalog sa Bisaya man ma'am. Amis siya na may galap shoutout sa iyo. Karoon pa dyan ako mabasa imong comments tungod kay namagiyosay guys na magbasa lang kong comments, pero most of the time nyawiyo gyud and mabasa rin ako ng comments duhara tulo, pero every time din na mag-on ko guys mag-comment jud pag open ako na 1, 7, 12 gani din ako urang mabasa na kay duha ang pinakataas ata 8. So na jud uban na din ako mabasa mo nang ilaktawan sa naon dito sa ako sa unahan. Okay, so gadahan kay ko sa comment ni Ma'am Ami channel tungod kay gihalo niya guys sa Bisaya ug Tagalog. So nahalo na pud siya guys, or kanang naparehas na pud siya guys ni papa ni girl na si kisa to pa nato basa sa drama nga Pamilya Calandracas. Kuan katong di jud ako malitok kuan ni basta ang nagdala sa Pamilya Calandracas kana iyang papakatawanan kaayo. So nahalo na po si Amis channel. So nahimuot kaayo siya. Anyway, let's focus sa next commenter. The next commenter will be user Kiddy. So iya ko bang pangalan din ako mabasa kay kuan siya guys, naka random alphabet, naka random siya nga letra na number. Ambot kung ano ingana yung mga name. Siguro bagong kuan na diri sa YouTube na dili ka na ganing wala gani kuan. Wala channel, mo ba na siya, or wala mga user lang mga naggamit og email pero wala nag-upload sa YouTube mo, siguro nga na ang pangalan. Ambot lang. Okay, so the next commenter is user.
Then, matod pa niya, basta kayo sa tanan, nag-comment sa Pamilya Kalandrakas. And matod pa niya, kini si Aiko. Oh, I see si Aiko di ay to. So, si Ma'am Amis channel, nahahalo na po siya sa inistoryahan sa papa ni Aiko. Aiko di ito, okay. Makapangot-kot, magpunta sa tong ulo, guys. So, matod pa niya, kini si Aiko, napapil si Jelly Jacka, bani or si Matel Kabudlan. Kahawig di ay na sila og tingog. Ma'am Daniela Gonzaga, ikaw man joy a top listener, and Ma'am Dads Vasquez. Ako na po yung mga tana. If kani bang nagdala naskini si Aiko, si Kuan ba ni ang nagdala, si Ma'am Jelly Jaika or si Matet Kabudlan. Kaya maglibog po ko sa ila. But anyway, mamati ta guys, kanang sila mga director, ay kanang sa ending. Okay, ako na siya appeal. Side it. Kung makadungog gani ko. Okay, Ma'am User Kitty. Next commentor, si User PY. And matod pa niya, palihog niya kog upload idol, Giniline here. Ginilyn here. Ang pangalan niya si Ginilyn. Mega love shout out to you, Ma'am Ginilyn. Karon pa jud na ako mabasa ang imong comments. May gani kaya akong scroll down gamay and muna akong ipamasa. Then, napa yung dagdag comments nga, Madam Idol, ang Mary Jane unya idol kay nice kaayo to. So, di pa ko maka-upload anang Mary Jane, ma'am, tungod kay kailangan akong daas ka oras kaya ako siya ikuan balik, and wala na ko'y oras para i-scroll down ug maayo ang kuan. And usa pa mabalikan na pud mi og kanang Davao. So pero po, ma'am, if ever gina ma-upload sa station, syempre man, number 1 jud ta ana, ma'am. And sa karon wala pa man, so magulat na lang ta kung kanos nila ma-upload. Okay guys, then the other commentors, ubay-ubay pa po gini, sunod na po ni guys. Tungod kay taas na itong pa-intro. Again guys, this is our new drama. Okay guys, anihan na guys ang atong bagong sugilan ng diri sa ato ang YouTube studio niya, The Radio Vlog. Ang atong drama nga In Flagrante. So sa gusto mamati, just keep on listening. Okay. Asa ang kwarta? Ni Ara. Kahumot sa kwarta. NBI! Unsa na? Entrapment? Nasakpan ka sa akto. In flagrante delicto. RMN Drama presents Unsa pa sunod ka nahitabo? Naabot ang tanod. Nasakpan siya sa akto. That the suspect was caught in flagrante delicto. In Flagrante Delicto. Krimen, modus, diskarte, atik sa mga kriminal nga ngayang masayran sa katawhan aron dili sila ang sunod nga mabiktima. Kamong mga kriminal, nangita lang og mayong pimpo. Apan dili sa tanang higayon nga makaeskapo kamo sa balaod. May panahon ra nga masakpan kamo sa akto. In Flagrante Delicto. Nagbuto-buto nga sugilanon pinagi sa panulat ug direksyon ni Shark Rider. Nakapunting nga mga musika, Randy Susun. Nakaandam nga mga kasikas, Ricky Garing. Recording editor, Rani Budomo. Dalit kaninyo sa RMN Drama. In Flagrante Delicto. Mga kasama, kumusta? Ang mga taxi driver dako matabang sa atong katilingban. Subo lang kaing kalandungon nga ang pipila kanila ni apil sa modo sa mga kriminal. Kamo mga mosakay og taxi, paminawa kini sugilanon nga naguluhan. Tago taxi nagisabak sa tulumanon. En Flagrante Delicto. Ay, sakay man kayo mga jeep, oy. Mag-taxi na lang ko. Taxi! Oh, kilapyan lang ko. Puno-puno sa basta ang mga taxi. Nailaing taxi.
Salamat taon kay kinunugan ko sa taxi. Ari ko mo sakay sa taxi. Di man maabling ko, tahan. Dito lang ka sa Francis Newport Miss kay Sunay Pag-ayos Loyo. Sa front seat na lang ko sakay. Naunsa man ang taon ng taxi, ha? Paho mang langog. Kung doon na palandayan ko lang kasakyan, di ko mo sakay ang taxi, ha? Straight lang, Nong. Right turn lang ta kay traffic unahan. Hawan mang daan sa akong tanaw sa unahan. Ako'y driver, ako ang magbuot. Pasahero ko nimo. Ako ang magbuot kung asa ka nga daan agi. Ayaw kung pagsalig na pasahero ka. Makugin mo mga pasahero na. Sayuno naman yung mga taxi driver. Wa man ko manaog-daog nimo, Nong. Ay na lang. Ay naglangas diya, miss. Kaya mapanggaw niya ng taxi. Oh, unsa naman ning dana nga atong giagianong? Murag nalayo naman ta anig maayo. Pila may akong baranan din kay manaog ko? Oh. Wa man lagi na mag-andar ang imong meter. Guba na. Unsa? Namasahero ka nga way meter? I-report ka sa LTFRB. Pahunungan ng taxi. Tunay sa niyo. Unsa ni? Waka kita. Nagtiyon kong ice pick si mong liyo. Tulis na. Oh, Nong, kung sabo ka anong tulisan? Aldo, Oh. swerte ron ta na. Kaya imong pasahero ko ang Unya bright pa. Oh, gipahunong nimo ang taxi aning mingaw nga lugar. Tuman na lang ang among manto. Huh? Aron dili ka muli nga magsapwang sa imong tinae. Oh, niya ang tanan ko kwarta. Ang akong Arius Quintas, niara. Ang akong relo, niara. Nahurutan ako og hatag ninyo ang tanan ko mga butang. Ambil na imong bag. Wa ba makuha ng akong bag? Oh. Wa. Dunay cellphone. Ibinin lang intaw ng akong cellphone. Maro ka ha? Kung dili na mo kaon ang imong cellphone ha? Mauni ang imong gamiton pagpanawag og pulis. No, dili ko na imuon. Ayaw na may gilara! Kay mangingilad mi! Imo pag may ilaron? Uy. Imo bang ipahilak, Naldo? Buhiin ako din yun. Unya na, bibi, ha? Ayaw! Pamisagdun ka ni mo, bibi, Hoy! Ikaw ba? Hawa niya! Ako'y una! Dirip! Ayaw! Ayaw pagsinggit ha! Kung di ka gustong mamatay! Kung gusto ka bang mabuhi! Ayaw pagsinggit! Iskorer lang una ko, ha? Sige! Dire! Sabak na ko! Sabak! Uy. Diyos lakang yang liog sa ispik. Kung dili siya mo tumas kung gusto. Ayaw! Oh. Kana ba? Dire. Iparok na ko ang yang... Ang ako mo! Tabang! Tabang! Ayaw pagsibat! Tabang! Hoy! Tabang ito! Musod ko na ni iskina.
Oh. May nangayog pa na bang? Oh. Kalma lang, miss. Kay mahimo taog hot pursuit para sa mga mitulis nimo. Manawag ko ka dito sa base. Base to zero. Base to zero. Pre, padali ko palihog back up. Doon ay babaeng gitulis. Bil ka pinang kwarta. Tunga tanan Aldo ha. Maor ba itong sapon? Ikaw ba? Sigurista ka sabda. Tural. Tabang biya ko nimo. Iya. Sakit tapas ko. Uy. Kaya kiyas babae na. Huwag bang katur katukan sa mga pulis? Bitaw no? Sayang kayo. Nasigpo ng tanah kong piso. Nakabuhi pa yun. Uy, may sirin. Ano? Pangos kita taksi. Tulay pulis ka na sakay ang motorsiklo. Daw kita ang isunda nila. Tarantado ng pulisa. Sigurado ka nga mo ng taksi ha? Maugin na, sir. Go ahead, pre. Ipadali palihog, pre, kay nagsunod ako sa target. Copy, pre. Over and out siya, kay maglisod kong pusing sa motor. Salamat, pre. Pangos ki Panaldo! Kaya pita mapsi! Tarantado ka ba? Ayaw ko man eh! Nando! Mabagay ang ibunal! Nabangga sa imburnal ang taksi. Pre! 2-0 ni, pre. Alright, 2-0. Pre! Padadimig ambulansya. Congratulations nimo, P1 Rocky. Dagang salamat, sir. Miss, ikaw ba ang biktima? O, sir. Napatay ang usa ka tulisan. Ug ang usa anaa pa sa emergency room. Miss, usa ka lang sa mga nabiktima ning ubang mga driver nga kakonsabo sa tulisan. Ang ilang modos, kaya ang tulisan mutago sa luyos taxi. Adto palingkuron ang pasahero sa front seat. Igabot sa bingaw nga lugar, mukalit og tunga ang naa sa luyos sa taxi ug tulison ang pasahero. Ang ngayong magamping ang mga pasahero og taxi sa ilang modos. Apil sa bantayan, igsakay kung wabay laing tao nga sakay sa taxi. Timan-andaan ang plate number o body number sa taxi. Timan-an ang ID sa driver. Maglista daan og numero sa pulis nga daling matawagan. Kung nagduda nga may laing tuyo ang driver, ayaw paglangay sa pagtawag dayon sa pulis. Magamping mo kanunay nga mga pasahero aron dili mabiktima sa modos nga tago taxi. Mga kasama, kumusta? Ang jeepney nga dipasiruan ang apil sa madali ug sakay sa mga kasarang nga tao nga nagdaginot og kwarta alang sa ilang pamilya. Alang sa mga pasahero, labi na sa mga babae, bantayan ninyo kining atong isaysay nga modus nga himuon sa sud sa jeepney. Kini ang atong iluhan og suka-suka nga gisabak sa tulumanon en flagrante. Delicto.
Arang-arang luag na ang traffic. Hamugaway na og gamay ang pagdagan sa jeep. Ay, naim sakay. Muistog ko dali. Larga, Brad! Ay, exam na ba naman kita? Augusto, mag-review na ako sa akong notes samtang nagsakay pa ko sa jeep. Ay, stilan. Maglisod ng ko ang try ko eh. Poor, kayo ko nga subject. Oh, nausa ba ni ka pa ni pasahero? Tuhan na! Ano yung si Chip magsuka? Bay! So, kuha ko di magkaiko sa mga pasahero. Kung gawa ni mo eh! Pataka ka magsuka? Aw, hindi ka hugawan ba? Pupuan eh! Unsa? Bukal-bukalon ko ni mo bay! Huwag ka magtanaw sa akong barog bay! Sputing kay ko! Manager ko sa bangko bay! Aw, ano mong manager ka ba? Bay, please lang ha? Please lang. Pupuan na imong sinuka. Baho kayo! Ay kung manuhay ba ya? Sik bakag dugoron! Ah! Ako yung loko ni mo? Gusto kag anihayaon sa jeep? Ha? Sunan! Ay, Parang nga? Ikaw para dyan! Mamong magkagigay! Mamara! Oh! Tanaog ko sa imong gihimo! Nanaog ng mga pasayro! Kreog! Arong dili ka mga mahinay ka nila eh! Wata ko ba ya? Balik ko! Ato na sa pula na mo kayo isog! Titay! Manaog po ko. Miss, kadit lang. Kadit lang, miss. Mangita ko lang sakyanan. Sorry kay sa nahitabo, ha? Okay lang, sir. Kadiyot, miss. Ang imong uniform mo. Ha? Sa may luyong nga bahin, napiskan mo na sinukaw, eh. Oh, no! Saan ba na ko, ron? Doon para pag ko sa school. Tabangan ta ka para malimpyohan na imong uniform. Kaya, kini akong tawil ay. Kung bason sa mineral water, ha? Egli ko misa. Kay akong trapuhan na imong uniform. Stilan hugaw mo oy. Okay na. Paugha lang na og gamay ang basa, miss. Ay, nawa naman ang hugaw sa imong uniform. Sir, salamat kaayo. You're welcome. Kaya nakapalhin ako kay jeepney. Igo-igo kaya ka maabot ko sa eskwelahan. Di pa ko malitan. Mapriti ko daan. Uy! Oh my God! Nawa na din yung ako pitaka. Nawa na pa na akong cellphone o tablet. Noy, sorry kaayo. Huwag ko ikapliti. Gikuutan ko. Kung mo na nahitabo ni mo, miss. Nabiktima ka sa modus nga suka-suka. Unsa pa na siya, sir? Mao na modus sa usa ka gang mapakaron ingnon nga pasahero og jeep aron mambiktima. Duha sila ka lalaki kasagaran ang musakay sa jeep. Ang usa musuka sud sa jeep. Ang iyang kauban magpakaron ingnon nga nasuko ngadto sa misuka. Tinubagay silang duha. Magkainitay ang istorya hangtod nga mahadlok ang ubang mga pasahero og manaogi ka sa jeep. Ang ilang target nga pasahero ingnon sa usa nga nabuling ang iyang sapot. Gentleman kunuhay kay tabangan sa pagtangtang sa hugaw. Apan ang usa ka kamot nagsigi na og kuot sa butang sa pasahero nga biktima. Mao na nahitabo nimo, miss. Biktima ka sa suka-suka. Sir, mauli pa katong ako mga butang. Sige lang, miss. Ipa-follow up ko ni sa akong mga tao. Ha? Arce!
Jose! Sir! I-follow up ninyo kining kasuha. Badi, muna ning lugar nga sagad pwestuhan sa mga sakop sa suka-suka gang. Makitaan ka nato sila karon din eh. Kamasin nanta. Bau ka ng mga tawhana. Waban tita sunahan. Atong atngan ang jeep ng ilang sakyan. Nakakabay nakitaan. Wapa. Paaputa. Pasod na adi ay. Oh, tunay mo sakay. Excuse me. Excuse me. Dahil mo pa kong lingkod ng babae. Nagsige siya pasigpan ako. Akong tuyuon pag-abli nga akong bag. Akong kuhaon ang akong pitaka. Ipadayag na ako ang kamay ang akong notebook. O kinimalo na akong cellphone. Mukagat ka ni Oron sa among paon. Makuha na gid mo na mo. Murag padung na siya mo diskarte. Si Arce, nasa kong atubangan. Kini, mauna ni. Sa mga... Bay! Kung ka man? Huwag ka maikog sa mga pasahero? Mauna gid ni. Huwag ko di may batasan, bay! Ay kung inang may batasan ba ya? Isa ka ba dulo? Ha? Huwag ka kaila sa kong porma, bay! Maestro ko! Ano ba maestro ka? Patera mo kong maestro! Yay! Nanghagit ka na ako, bay! Oh! Bakit ko nito? Para daw ay! Para daw! Para daw! Naog niya! May makawan niya! Naog sa mga katawhan! Manaog daw eh. Pakamong mantay ni kalaki ha. Nanaog na si Arce sa jeep. Kalawag, bay! Pero di tiga hayaon din eh! No! Batay ka na ko ha? Balik ko din ha! Ha! Musuway ko kanaog. Excuse me, miss. Excuse me. Manaog ko, sir. Ang imong sayal, napiskan sa suka, oh. Oh, uy! OMG! Ungok man jud! Yeah! Ew! Tapangan ka, miss nga. Malimpyo ang imong sapot. Talikod, palihog, miss. Talikod. Arin ako din iwatun si Aboy. Naman ka nagsuka ba eh? Unsa ka? Pila na ka mga pasahero ang inyong nailad ron? Hoy! Eh, pati sulti na ba ya? Diya ka na? Ay, kumsi kong kamot! Ay, kumsi kong kamot! Italikod ang duha ni mo kakamot. Unsa ba kamay? Tumana nga komando. Ay, kung ginawa mo! Ay, pag ginawa mo, ha? Ay, pag ginawa mo! Mo ba? Ay, ay, sa mali! Ibo ko gipusasan! Unsa ba ka? Pulis ka? Gipamulong mo na. Sir! Unsa ba ko sa sir? Ha? Unsa ka sa imong hunahuna? Yak! Siyak! Uy! Ang usa niya kakamot. Nikuot na sa akong bag. Naplihan na niya ang akong bag. Akong timing mo na akong lihok. Nagunit na sa notebook ang iyang kamot. Kini. Pusasan ni mo usa ko kakamot? Pulis ni. Kinip! Mo kita pa ang sukmag! Jutuhon tika! Ya! Tapang pinot! Tapang...
Kampi na pusta ni mo kakamot! Napusasan na ang duha mo ka mga kamot! Misa! Misa! Muliod paghihapon ka! Nasakpa na mo sa akto! In flagrante delicto! Ayan, so manadyon yung pamati guys ang aton dyan mga in flagrante. So, bago ta magpaalam no, of course, dili man ta na dyan ko magbasa ng mga comments tungod kay sa pa-intro na to ni guys. Pero ato lang po siya i-continue tungod kay ang tuod na ni siya na stuck sa comments section. So, kailangan ito pasang para naman mabag-o na po mga latest. Kani siya mga recent. Okay, so continue to basa. Tapos i-comment si Ma'am Dads Vasquez. Okay. Matod pa niya, Marlon Mated, kabudlan atong mapaminaw ani nga drama. Akaay ko. Okay. Ma'am Amis Channel, so natubag na di ay ni Ma'am Dads Vasquez ang imong pangutana kung kinsa gayud ang nagdala sa sa papel ni Aiko. So matod pa niya, Marlon Matet kabudlan atong mapaminaw ani nga drama aka Aiko Maribel mangtas og daghan pa ug makita pud nato siya sa CCTN TV sa Handurawan. Nindot nigtingog salamat guys. Okay. So ang nagdala sa Aiko og kaning sa Maribel mangtas og daghan pa. So si kuan di ay si Marlon or Matit kabudlan. Ayan ma'am, natubag niyong pangutana ma'am. So, salamat kay Ma'am Dads Vasquez sa imong pagtubag sa ato ang isa ka commentor. Okay, next commentor si Ma'am Dads Vasquez gahapon. Actually, kanin kanang taas-taas ihang ki-comments. So, matud pa niya na mubintaha pud siya sa YT ma'am kay bisan what time sa matud pa niya nga. Mubintaha pud siya sa YouTube ma'am kay bisan what time ta gustong maminaw pwede ra. Ang sa radio man gud kay sa una kinahanglan jud ta mag-atang kay inig-play nila dili na mao sa matag episode. Salamat. Yes po ma'am. Actually sa una gud guys kay mag-atang jud mi maintain sa radio maski pagkatuwa pa mi nag-upload di pa mi uploader. So sa una gyud wala pa uso cellphone, wala pa uso mga laptop, tablet, keypad pa yun no. So, maski sa keypad na uban na pwede yun ta makapamati dito ang radio. And usog po sa una guys ang radio. So, akong mama papahilig kay ana. So, muna ang akong nadakan sa una. So, samtang mamati mi ana, mamati jud ko ka ng handumanan. And basta kay sa DYHP gyapon. So, di lang ko kay kakuan ani mga pangalan kay sa drama na mo ko mamati. Bitaw, so mag-atang jud mi labi na kami ni kuya pero si kuya jud adik ayo kay ako nang medyo kog dula kadungog ra ko na drama pero akong kuya siya jud mo kuan guys magpaabot jud siya ana na mga kuan mga dramas and mo na si kuya nga isa pug kaayo ka adik niya isa pug ko ka kuan ka na influencer ni kuya and siya pud ang nagdalag kadasig nako na maging kuan pud maging YouTuber. And dili basta-basta guys kapoy kay mag-edit, promise. Nanggiuban guys na magka-sure. Sakit kay ang ulo sahay katong ko Manila guys. Kay katong nag-vlog ko guys, nag-vlog ko grabe time. I spend so much time like almost one day. Siguro mag-spend ko sa una guys og 15 hours to above. Kaya wa mo gud mi trabaho gito labi na atong pandemic. So sige ra mig cellphone guys ang natabo. Naka-focus jud ko sa pag-edit. Then aka-exercise mi dito ra jud sa sulod. Then gamay kay space tungod lagi kay quarantine so maski pag ang mga gym di pwede sudlan. Og na magay mo sulod limited ra gyud. So among gibot kito wa mi kuanan kanang mag-exercise man sa sulod ra. So, mo ito nga, naka-decide ko na mag-YouTube. Manang grabe seizure sa unang labad kay sa ulo. And way gani kay nakaya to na ko nung nalabangan to na to tong COVID-19. And karon so far naman, parang medyo back to normal na ang tanan. Okay. Mubin bitaw. Kay enjoy niya sa sumpay sa iyang comments na
ang sa radyo man gyud sa una kinahanglan jud ta mag-atang kay inig-play nila dili na mausab matag episode. Salamat. And nakoy gaming sumpay ana. So sa una pud guys kay nagaatang pud mi sa radyo. So samtang naga-upload minay usay jud na dili mi maka kuan ka na maka-record ana nga part tungod kay lay usay mo brown out dinhi dili lang kay mo brown out, mo black out pa jud tanan. So, mubalik guys, usahay ka ng pagkainugma na, din mo to na magpasabot na lang ko sa mga listener na pagpasensya nyo na kay nag-brown out. Manang malaktawan jud og episode. Manang pagkuan, bisdirian at matingan ta kay lahi ng sumpay. Tungod kay nagkuan man di na, ta kasubay sa atong pagsunod ato. So, the other episodes na lang. Muna akong ginapasabot sa mga listener na usahay jud malaktawan. Okay, so, matod na. Daghang salamat Radio Vlog sa pamilya Kalandrakas. Episode 7 and 8. Karon ra ko namati ani kay lami nang ikatulog. Kay 10:30 pa sa gabi magsugod ning maong drama. God bless us all. Bitaw 10:30 mga inga na jud kong oras sa mintin matulog din and tigbatan ako guys. Alas 8. 7 to 9 nga na pero in between nga na. Okay, next commenter, si Sir Marlon Soco, 6 days ago, and gito siya nag-comment. Actually, tanan ni nag-comment sa pamilya Kalandraka, so ubay-ubay yun. Karon pa yun ako mabasa. Kay mabihain na yun ni, kay labi mag-intro ko, din hara ako mabasa nga kuan mga comments. Okay, matod pa niya. Giving nga noo ko kay Maribel, day. Lindot ba itong Maribel, guys? Adik po jug ko ato din. Sad to say lang no kay kato siya na time, maput to siya na time guys na what jud daghan kay nag-comments guys nga, ma'am asa naman ang laing sumpay sa tong drama nga Maribel, ma'am ana daghan kay nag-comments. So nangailang ko pasensya to na time tungod kay nilargo ko ato Manila. Then wala na koy time ato nga mag-upload kay nakatrabaho pug ko and ang akong trabaho guys sa una opening man ko cashier ko dito Then mata jud mi alas 5, then matang alas 5 din trabaho na mo alas 7 out na mo niusay sayo pero kay na pa may attendance so ay ka na ganing na pa may ka nang mag-uli man mi sa mga kanaganing sa grocery kanang nilagi pamalit kami magbalik so mga mag-close mi kay alas 10 so balik mi alas 10 di makatulog jud mi mga alas 12 mata alas 5 di ba so wala jud ko time na magkuan sa una maghimo og drama, may edit or maski pag-vlog. So mo to nga dili na pagkunikinton yung pag-uli na. So karon kay I have so much time para sa pag-edit and para sa pag-vlog. Sa pag-vlog, gusto na kay ko ano kay punon, usahay na lang kay ko mag-vlog. Okay, next commentor. Again, ang dala po sa Maribel og sa drama nga papel ni Aiko kay si Ma'am Marlon or si Ma'am Matet Kabudlan. Okay. Next commenter si Sir Noel Bitoya. 6 days ago na ni siya guys. Almost 1 week na rin. So the same dramas ng gyapon. Pamilya Kalandrakas. Tanan jud ni sila actually. Ayan. Tanan jud. So matud pa ni Sir Noel na thank you so much Idol Gwapa sa pag-upload og mga drama. Amping sa kanunay. God bless. Amping pud mo mintin. And God bless din po sa inyo ha. Ayan. Next commenter si Ma'am Simply Cherry Babe. Actually, ako na siyang nabasa. Shoutout na lang po na ako usab na shoutout go pa from United Kingdom. Mega love shoutout. Hindi trabaho kayo na country. So, taman panganto na lang taali. Okay. So, nabasa naman ako ni siya guys. Magtig paminaw sa mga uploaded dramas. But karon pa ako nag-comment na nag-shoutout. Once again, thank you. God bless and be safe. Next commenter sa guys, si Ma'am Albert Bona. Sir or Ma'am? Ma'am Albert Bona. 6 days ago, and gito siya nag-comment. Mora ni isa ang lahi nga drama, nga anak nga naman. So, matod pa niya, thank you so much ma'am sa pag-upload. Walay sa pa yan. And, direct ako to guys, sa sunod na po itong higayon, ang atong uban ng mga commenters. Okay, dagang salamat sa mga namati ning atong panibagong drama nga In Flagrante. So, muna atong bagong drama, guys. So, dagang salamat sa mga namati and of course to our intro and pa-outro. And to those na nag-comments,
Thank you so much po. Goodbye po and God bless. Sa sunod na po tanay gayon guys. Kay, onsa na oras din he.